Magsayo has knocked out Canelito on a huge uppercut. Sir Ted, si Mark Magdipico Magsayo kani world champion o garbo sa Tagbilaran City mipakita og makabungog nga performance sa iyang super featherweight division debut. Nakuha niya ang third round knockout nga kadaugan batok sa Mexican boxer nga si Isaac Abilar sa Infinite Reality Studios sa Long Beach, California, United States niadtong Disyembre 9, 2023, Disyembre 10, Philippine Standard Time. Human sa sunod-sunod nga kapilian batok ang Brandon Figueroa ug Ray Vargas sa featherweight division, si Mark Magsayo nagtinguha nga makahimo og malampuson nga debut sa super featherweight nga kategorya nga nagtinguha nga mabawi ang iyang kadaugan. Si Magsayo mipakita og walay huno nga kaagresibo gikan sa opening round nga naghatag og kusog nga mga suntok sa ulo ug lawas ni Abilar. Bisan pa sa paningkamot ni Abilar nga makabaos, gidominar ni Magsayo ang away pinagi sa iyang katukma ug kusog. Si Magsayo mipabuhagay og usa ka makabunog nga 5 punch nga kombinasyon nga nakapalutaw kang Abilar sa unang higayon ug sa ikaduha. Bisan pa sa dali nga recovery ni Abilar, gipakusga ni Magsayo ang iyang pag-atake ug sa katapusan nakahatag og usa ka mahukmanon nga hook punch nga nakapa-knockdown kang Abilar. Human sa away, si Magsayo ni padayag og kabalaka sa kaayuhan sa iyang kaatbang pinaagi sa iyang Facebook page nga nagpasiugda sa panagigalaay tali sa mga boksidor lapas sa ring ug nanghinaot nga luwas si Abilar. Sa maong kadaugan, ang professional nga record ni Magsayo anaa sa 25 kadaog, lakip na ang 17 ka knockouts ug 2 ka pildi. Sa laing bahin, si Abilar nagatubang sa iyang ikapitong kapildihan sa 24 ka away nga nagunit og record nga 17 ka daog ug napulo ka knockouts. Gikan diri sa DYTR News Center, kini si Jomer Piquet, DYTR News and Public Affairs.